Gilamoy sa kalayo ang 12 kabalay sa Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City. Nabiyaan nga ni Lungag ang gitudlong hinungdan sa sunog. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nagdilaab ka kalayo og itom nga aso. Kini ang mibulabog sa mga residente sa Lapas 2, Barangay Lapasan sa Cagayan de Oro City, pasado alas 12 sa udto adlong Martes. Dikit-dikit o gama lang sa light materials ang mga balay sa lugar. Busa paspas nga mikaila pang kalayo sa mga kasikbit nga balay. Gilayong gisaka sa ikaduhang alarma ang sunog. Apan naglisod paghihapon ng kabumbiruhan, busa gisaka pa kini sa ikatulong alarma. Ang challenge diri is ang piot na lugar and ang access gid namo. Initially manggod pag abot sa among first responder sir, lisod kayo ang access diri sa lugar. Subay sa investigasyon sa BFP, nagsugod ang kalayo sa dos andana nga panimalay sa pamilyang Dimisilyo, diin gituuhang adunay nabiyaan nga giluto sulod sa ilang balay. Damay sab ang laing 11 ka mga balay, diin unom ang totally damaged ug unom ang partially damaged. Mikabat sab kuno sa 450,000 pesos ang damyo sa sunog. Nag-start ni siya sa second floor. No, allegedly nagsugod kini sugod sa nang nilungag, no? Sa may naglungag ang sa kusina, buwan. Pero LPG ang ilang gigamit sa pag. Dili moubos sa 20 ka pamilya ang naapektuhan sa maong sunog kaysa temporaryong gihikling sa Sentro Colambog Covered Court. Nahatagan na sab og paunang tabang sa barangay ang mga nasunugan. Kini namatod pa ang ikatulong insidente sa sunog sa among lugar sulod lang karong tuiga. Atong panawagan sa tanang kaigsonan nung dili lamang sa safety kundi ang kanunay gayud nga paglantaw sa atong puloy-anan, dili nato kumpiyansaan ang mga kabataan kay matud pa sa sunog hinungdan bata nga nagluto sa ikaduhang andana sa ilang puloy-anan. Kauban si Roland Cañas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.